Mga igsoon ko dyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlawa, nagisgot mahitungod sa pagsaway or tawag ni Jesus sa paghinulsol, repentance of those people living in Chorazin, Bethsaida, and Capernaum. A call for repentance, to repent the sins, unfaithfulness, and wrongdoings that they have committed. Nagbuhat mga milagro si Jesus kanila, apan wala gyapon sila nanuo ug mituo, mga gahi kay ulo. Why? Nganong di sila mutuo? It's because simple reason, they cannot accept Jesus as their Messiah, the one who will free them from slavery and will lead them to salvation. In short, gadwa-dua sila, kinsa si Jesus. Jesus is not the Messiah that they are looking for. They are expecting a political kind of Messiah. Usa ka Mesiyas nga mulaban, makigubat, batok sa mga Romanhon, the Roman Empire. That until now, the Jews are still expecting for the coming of their Messiah. But Jesus, for us Christians, kita mga Kristiyano, Katoliko, Jesus is the Messiah, the true Messiah, nga miabot na dinhi sa kalibutan, who preaches love, non-violence, humility, and peace. Usa ka Mesiyas nga mihatag siyang kaugalingon, nagpakamatay sa krus para kanatong tanan, para sa atong kaluwasan. Dili madawat sa mga lungsod si Jesus isip Dios, propeta nga nag-auhag kanila sa paghinulsol ug pagpaubos. Ug mga igsoon kini usab naghulagway kanato. Once we are biased sa katao, once we are biased sa katao, walay bili ug wala nay value ang mga maayong buhat nga nabuhat kining tawhana diya sa tuwa. Kumutabang ni siya sa mga nanginahanglan para nato plastic ning tawhana, pakitang tao kining tawhana, kay bias naman kita. Ug kung hinimba kayo ning tawhana para kanato, tigpatarong ingnon, para ingnon Diyos nun. No, we always have a feedback and negative reaction. In short, bitter kita kung bias na kita sa katao. Apan si Jesus, dili ingon anak. Muna ang hagit kanato karon sa itong ebanghelyo. We are asked by Jesus to cleanse and purify our thoughts and eliminate our biases to others. Let God be our judge, not ourselves. No, muna ito, di na ito kalimtan. Let God be our judge, not ourselves. Kita usahay, maayo kita, pastoryahon. Pero waputa magtanaw sa itong kaugalingon. Only God can judge us, mga igsoon. Repent and remain humble. Sa adlaw sa paghukom, ang Diyos maoy muhukom kanato. Amen.